Sa panahon nga mawagtangan og pagsalig kanato ang mga katawhan bisan pa og atong pamilya, ayon gihapon kita sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi karon, panagsa na lang ang matinud-anon, ilabi na sa kalisdanan. Ang importante yun sa atong kinabuhi karon, we remain focused, and together with that focus is apilong yun nato ang Ginoo. Ug bisan unsa pa nga mga kalisdanan o mga trials nga atong mahiaguman sa atong kinabuhi, mupadayon gihapon kita. Ug ako mapasalamaton, nasukad kaniadto hangtod karon ang Ginoo nagpabilin na faithful sa akong kinabuhi. Kita ang gaplano, ang Ginoo ang nagpahimutang. We should be faithful sa Ginoo, labi na karong Lenten season.